So sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si ROXAN. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Iyo. You make me hope again. Never knew this love can make. With your love, by my rest and you give me strength to carry on. You give my life again. RMN Drama presents handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babaye nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga ROXAN. Promise ha? Best friend na ta, hangtod sa hangtod ha? Oy, Lucky. Basta ha, ingon ka kung naimangaway na ko sa school kay imo sang awayon ha. O lagi. Basta parehas ang tag school per me. Promise na ko. Huwag yung mangaway ni mo kay naamang ko. Roxanne, Peter, husto na mo anang inyong duha. Dali na mo din hikin ako'y giandam juice o pan. Oma! Dali na, Peter. Bes, hapit na mo graduate sa high school. Asam ka gusto mo school ha? Ikaw best. Agad ko nimo. Aw sige ha. Kung asa ko, kinahanglan adto sa kapainrol. O lagi oy. Permi na magod na hitabo nga mag-agad ko nimo. Sus, kung ang imong gikuha pa lang ako ruso, same sa kuha. Classmate ra unta gihapon ta. Best, ikaw ba? Bisag lahi ta og kurso, parehas sa magyapon tag eskwelahan good. Ay, sige na. Musunod na ako sa akong klase. Text lang unya ko ha kung break na nimo, aron magdungan tag lunch. Okay, best. Hi! Oh, hello. Wa may naglingkod din tapad ni mo, no? Pwede anilang ko? Sure. Thank you. Kabantay man sa ko nimo nga permi kang mag-inusara ba? Unya, wa man sa ko'y circle of friends din maong niduol na lang ko nimo. Okay na nimo nga makig-amiga ko nimo? Ako din si Trisha. Ikaw? Roxanne. Amiga na ta, ha? Sige ba? Rox, kabantay ko ni Chester kanina ba? Sige kasi tanaw ni mo ay. Ha? Gwapo ra ba na si Chester? Onya, buotan og bright pag yun. Kung manguyab na ni mo, sugto ni mo? Unsa may pangutan na ha, uy? Wa man gani ko makabantay nga magsige siyag tan-aw nako. Okay, basta ako no, nakabantay gud ko. O kung manguyab gani na ni mo, sugta, uy. Sayang kaayo. Bes. Tara, mga na ta. Uyab ni mo? Dili, oy. Best friend nako. Best.
Si Trisha di ay classmate nako. O Trish, si Peter, best friend nako. Hi! Nice to meet you. Hala, uy. Ikaw na kitay. Grabe. Hello. Surrounded by gwapo nga mga ekals gyud ka. Kamawon ka, uy. Unsa man, masabay ka na mag-lunch? Aw, uy. Magpatakod ko nimo. Amaw. Day! Huwag yung kumasayop. Si Chester ba? Makigistorya nimo. Ha? Nga naman daw? Hala, no? Dili pa day obvious? Karon na nga manguyab na siya nimo. Day mauna gyud ni. Daan pa gyud lagi ko. Uy, kung manguyab gani nimo sugta ha. Oh, Trisha. Thank you, Roxanne, ha. Nga nisugot ka nga magka-istorya ta. Ngano di ay nakituyo? Ang tinood, Roxanne, first time pa lang na akong pagkakita ni mo. Di na ko mahimutang. Murabag, na love at first sight ko ni mo. Chester. Doon na ba ko i-chance ni mo, Roxanne? Chester. Kabla ka. Amang ko magdali. Atagan tigad time para magunaw na niya na. Basta, ang akong isaad ni mo nga kung imo kong sugton, di tagyod ka pasakitan. Chester. Noon sa amin ko eh. Sukad lang nga, ni-confess si Chester siyang gipati. Dili naman siya mawa sa kuna-una. Hinoon, dili lisod ikugmaon si Chester kay buotan siya. O bright sad. Bonus na lang iyang kagwapo. Tinood, Roxanne, imo na akong gisugot. Oh, Chester. Yes! Salamat, ha. Thank you so much, Roxanne. Uy, saan ako ni mo. Di tagyod ka pasakitan. Bes, tara. Mamaulin ka. Oh, namigay kuyog. Bes, akong uyab si Chester. Chester, si Peter, akong best friend. Nice to meet you. Bye. Tana, mamaulin ka. Bes, pwede dili lang una kung masabay ko ulit ni mo ron? Unsa? Napamagod may lakaw ni Chester. Di pwede. Ako'y makasapan si mong mama. Sige na, mamaulin ka. Peter. Chester, pasensya na ha. Next time na lang ha. Nakasabot ko, Roxanne. Sige. Amping, ha. Makasabot. Roxanne! Roxanne, wata ko! Bahala ka diha. Naabot na sa inyo. Di gamon ko ni mo tagdon. Saman? Nasuko ka na ko? Kaysa may malipay sa gibuhat ganina. Kaya nga no? Unsam na akong gibuhat. Wa ko makauyon sa gipakita ni Chester. Uwa sa ko makauyon nga imo nang gitago na ko. Abi ba na kung matay sekreto ay? Unya, may baon lang akong kalik nga na anak kay uyab. Gikapay na ka? Toxic. Roxanne. Peter, best friend ti ka. Sa pila ka tuig, imong advice ang perming matuman. Imong gusto. Pwede ka na siya suportan ako? Sa ako mga desisyon? Sa ako mga choices? Roxanne. Ikapila na niyang tawag na ako. Bahala ka.
Dili sa tikatubagon. Kapoy. Basig nagselos na si Peter, day. Best friend naman akong tanaw niya, day, uy. Ako ra ba, day, no? Nakabantay ra ba ko niya? Nga dili lang kay best friend iyang tanaw ni mo. Grabe magod siya ka-possessive ni mo. Mura ba gigamit niya inyong pagka-best friend para imong time na apermi niya? Day. Thank you, Roxanne, ha. Ngayon may kong kitagaan og chance. Abi ni mo, karon ra biya gini tabo na ako nga na ako'y kaisog musulti sa akong gibati sa usa ka babae. Patuhoon gyud ko nimo, anak. Si imong kagwapo. Oh, doon na ako'y naibgan sa una. Sa wa pati ka makita. Pero, di man gyud to ingon gud nga nanguyab ko nila. Karon na gini tabo nga ni-express ko sa akong gibati. So, tawagon na ba na ako akong kaugalingon nga swerte ko? Dili, uy. Maswerte ka ako nimo, no? O gabi nimo, happy tabi ang atong mansari. Mag-celebrate, ha? Ang mama ni Peter na nawaga. Oh, tumagal lang sa... Hello? Day, Roxanne. Ariao na si Peter, day, be. Ni-attempt man ko hiko, kaya wala ko nun mo siya tagda. Unsa tita? Sige na intahon, day, uy. Lahi naman ko na siya maghuna-huna, uy, sa mga nangaging simana. Nakuyawan na gyud ko. Sige tita, muanha ko. Kinuo ko. Roxanne, nga no, unsa ni tabo? Si Peter ko no. Niatang og hikog. Unsa? Unsa man kuyugan ka? Ayaw na. Ako lang. Manawag rin ako nimo. Thank you, bisa nga. Imo nagig kong gitagad og balik. Basta ayaw na ba kinugos ba ha? Bes, ayaw ko biyai, ha? Ano lang ka? Sige. Oh. Si Chester. Best. Eto, bago lang ako kadit akong phone ha. Hello? Babe, ay kalimutan niya ha. Mansari na to. Sige babe. Mula ka ko inig makatog na ni si Peter. Sige babe. See you. I love you. See you babe. I love you too. Magkuha kong snacks ni mo, bes. Ay, saan makanina ako, uyer, makalakaw na ako. Snacks? Dira, bis, snacks, Nay, juice. Basin gigutom na ka. Uwa na lang unta ka nag-andam, bes. Sige na, good. Kan asa ni akong giandam ni mo. Unya, storya-storya sa taga-diyot. Oo man, pwede na ka makalakaw. Sure ka? O lagi. Sige, best. Ka? Sensya na bisa? Walang da ka po kawa gabi kay basigi ka po kag binantay na ko ba? Ang akong cellphone. Kanagag-miss calls ni Chester. Sige siya. Hello? Asa naman ka, day? Nahibaw ka na ba sa balita? Naunsa? Patay na imong uyab. Si Chester. Unsa? Unsa patay na? Nag-inom ang siya gabi, kaya wani mo tunga ha. Unya, hubog kayo ni drive ang motor. Mauto, na
Day, dili ka patanawon sa mga parents ni Chester sa iyang haya. Ngano ko, tay? Tungod kay ikaw ko na mo'y nakaingon maunang matay ilang anak. Tuod ay ni-text kay ka ni Chester atong gabi una nga makigbuwag na ka. Wa, tay, uy. Wa, gyud. Bisag tanawon pa nila din yung mong convo sa phone. Oh. Ngano, day? Si Peter. Ha? Nagkuyog ping Peter atong gabi una. O ako kay ba kung naunsa ko ato pero nahibog kung anong kalit lang kung nakatug atong gabi una sila. Dili ka ha? Hayop ka! Hayop ka! Ikaw ay nakaiwas ka matayo ni Chester! Ikaw! O, tinood! Gitiksan ako siya! Nga magigbuwag ka niya! Gamit imong phone sa dihang natog ka! Pero, dili ako may nakapatay niya, uy! Sama ko na ko nga mo drive siya hubo! Hayop ka! Ikaw may nakaingon! Huwag ka man ako igibaso sa iyong ginikanan sa itabo niya! Roxanne! Besh! Mahal kita ka! Pero huwag gina di mo makita! Sukat lang niya mo to, Chester! Di na kay kamuhatag og time na ko! Hindi na ako gusto maminaw pa rin mo! Ibulig yung kikubuhat og kasuot, Peter! Sugod ka ron, magkalimtanay na ta! Roxanne! When there's no more hope is left in me, and I'm always lost. Nahugnobit kaayo ko sa kunibawaan. Natungod sa kibuhat sa kong best friend, namatay si Chester. Sakit kaayo pa na ako. Kay bisag kadiyot rami nag-uba ni Chester. Pero na-feel ba agad na ako nga pinanggagit ko niya. Ug love kaayo ko niya. Ug usagid sa akong gibasol, ang ako kong kaugalingon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mga kito mga hikalang, kaagi ni ROXAN nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, You. You make me hope again. All I ever need, never knew. Ang mga kaagi, gibatan o doa sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag mga sukintik paminaw, kinasiing-kasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpabila.